Ang mga anak sa limokon. Sa unang mga adlaw sa wala pa ang mga tawo sa yuta, ang limokon, usa ka matang sa salampati, kusgan kaayo og makasulti, sama sa mga tawo bisan kung sila hitsura sa mga langgam. Ang usa ka limokon mangitlog og duha ka itlog. Ang usa sa bokana sa Mayo River ug ang usa sa unahan sa agianan niini. Paglabay sa pipila ka panahon kini nga mga itlog na pusa. Ug ang usa sa bokana sa suba na himong lalaki, samtang ang usa na himong babaye. Ang tawo nagpuyo nga nag-inusara sa daplin sa suba sa dugay nga panahon. Apan siya nag-inusara, kaayo, ug nangandoy sa daghang mga higayon nga adunay usa ka kauban. Usa ka adlaw ni ana sa dihang mitabok siya sa suba adunay gibanlas sa iyang mga bitiis sa kusog kaayong pagkalumos niini. Sa pagsusi niini, iyang nakaplagan nga kini usa ka balhibo ug siya determinado sa pagtunga sa suba ug pagpangita kon diin kinigikan. Mipanaw siya sa sapa nga nagtan-aw sa duha ka tampi. Hangtod sa katapusan iyang nakaplagan ang babaye ug siya nalipay kaayo sa paghuhuna-huna nga sa katapusan aduna na siya'y kauban. Naminyo sila og nakabaton ug daghang mga anak. Nga mao ang mga mandaya nga nagpuyo pa sa daplin sa suba sa Mayo. Ang mga anak sa limokon.